Nasopsop na ba ang imuhang tambutso sa kadula pa? Nasop-sop na. Ikaw gasopsop ka? Depende. Depende. Sumusopsop gid ka. Wala problema na. Wala problema. Nakoy pangutana sa imo ha. Lami ba na imong tambutso? Lami, basta ako muliok. Basta ikaw malihok. Basta ako muliok. Lami. Unsa ka lami imong tambutso? Mas lami pa sa mga papa. Mas lami pa sa papa? Oo. Tanaw nimo kisay mas lami ikaw or imong papa? Kanawa ko kabalo kay wala kay papa. Wala ka balo. Wala kay papa. Wala kay papa. Yun sa makapagbuhat wala kay papa. Wala kay akong papa magula to nalumos sa baw. Nalumos sa sabaw. Oo, nalumos sa baw. Gaba niya kinalumos sa sabaw. Nana ba nakatilaw sa imong tambutso sa kadula pa? Nana. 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 Lalaki babae? Lalaki. Lalaki. Babae. Pili presyo. Kato kay mga kwanto moabot. Ubog siguro kato last time. Dili kay naman to gisabutan minamo ato kay mga 6K, 10K. 6K? Pero joke lang to. Joke lang natin. Babae of course, babae. Babae. So kita na nimo kisay mas lami udala ikaw o siya? Ako of course. Ikaw gid ang Kaya ako may nagdala sa akong tabutso. Okay. Lami ba imong tambutso? Lami kayo. Lami kayo. Unsa ka lami imong tambutso? Di ma-explain. Di ma-explain. Di Basta lami gid siya. Oo. Nana ba nakatilawan na sa kadula pa? Daga na. Daga na. Di maihap. Di maihap. Di maihap. Katul gid ka. Ha? Slight lang. Sa kadagan na nitilaw sa imo ha, asa may mas dagan babae lalaki? Babae. Babae gyud. Natilawan na lalaki. A little bit lang. Just a little bit. Asa may mas lami mo dalang babae o lalaki? Ang babae. Ang babae gyud mas lami mo dalang. Okay, nakoy pangutana sa imo ha. Lami ba imong tambutso? Ang tambutso lami kayo. Lami imong tambutso. Lami. Unsa ka lami imong tambutso? Kanang basta kay lami. Unsa? Ano ba nakatilaw sa imong tambutso sa kadula pa? Wala gid. Wala pa nakatilaw. Doubt manggid. Ha? Doubt. Daot? Daot man. Di mo andar. Dili mandar. So wala pa nakatilaw na sukad. Wala gid. Nasopsop na ba sa kadang imong tambutso? Wala pa. Nasop-sop na. Sopsop na. Asa may mayo mo sopsop ang lalaki babae? Ang babae. Lami ba imong tambutso? Lami, syempre. Unsa ka lami imong tambutso? Sama sa kuan, kalami sa ice cream. Kalami sa ice cream. So tamis-tamis na. Tamis-tamis Ano nga. nakatilawan na sukad wala pa? Nana, Ikaw nakatilaw na natilawan na ba nimo sukad wala pa? dila poy. Wala pa nimo tilawan. Gusto nimo tilawan? Dili pod. Ano naman? Alang kaya ko agad. So gusto nimo lang ang tao mo tilaw sana. Oo, kana. Nanay nakatilawan na. Nana, Kinsa babae lalaki? babae syempre. Babae, lalaki. Wala pa ka nalawayan. Wala pa. Wala nga naman. Kay naman tayo respeto sa tong Okay, respeto. Pero gusto nimo i-try no? dili sad. Lami ba imong tambutso? Sobra. Sobra kalami. Unsa kalami imong tambutso? Lami pa sa makina. Lami pa sa makina. Ano ba nakatilawan na imong tambutso sa kadula pa? So far So far so good. so good. So good. Nana. Daghan. Maya pa noon. Mayap ra. Kasi mahina ka. Dili. Dili pa mahina. Nakatilaw sa imong tambutso lalaki babae. Mix. Sa mix kinsay pinaka the best lalaki babae? Mudala. The best padala ang lalaki. Lalaki gid no. Lalaki. Tinood gyud na lalami gid na mudala lalaki. Yes, of course. Salirap pa sa salirap. Sunira sa sunira. Nanabay nakatilaw sa imong tambutso sa kadula pa. Ay na. Lalaki babae? Ay listen pa bayot ni bae. Babae. Natilawan na ba ka sukad sa lalaki wala pa? Wala pa boyag. Wala pa sa bayot. Wala pa doy. Wala pa. Gusto ka mo tilaw? Dili ko eh. Lami ba imong tambutso? Say. Sahay. Anong sahay naman? Kay usay mo ingon ang bay lami usay dili. Sahay lami. Nanabay nakatilaw sa imong tambutso sa kadula pa? Kumutilaw ka. Mutilo ko. Wag ako bes. Nanabay nakatilaw wala pa sakad. Ay, basi na na. Basi nana, unsa man jud nana wala pa? Nana. Nana. Laki ba eh? Usay lagi. Dili laki sa babae. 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 Sa duha kinsa may pinakalami mo dala ang babae lalaki? Be katong Katong 1.5 say 1.5. o 150. 3.5. 3.5. Mas mahal gid Hey, ay. babae. Babae gid lami mo dala. Babae gid. Ikaw dili ka lami mo dala. Kung dalo na ko siya sa ako. Ang dalo naman si mo. Oo. Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Mga lami ba imong tambutso? Oh, lami. Lami imong tambutso. Unsa ka lami imong tambutso? Murag ka ng ice cream nga Magnum. Mura ka ice cream ang Magnum. Oh. Tamis. Dili kayo. Natilawan ni boss sa kadula pa. Imong tambutso. Wala nimo tilawan. Pero nanay nakatilawan na sukad. Dagan na. Dagan. Lalaki babae. Puros babae ay. Puro babae. Lalaki di ay. Wala. Mas lami madaw mo dala ang lalaki. So manong lalaki. Lalaki di at mas lami ta mo dala. Sopsop na ba imong tambutso or ikaw ang gasopsop?
Kami duha nagsinupsupa. So nasupsop na nimo imuha. Imo tambutso. Dili Wala ako pa. dili ako nagguan, wala pa nasupsup. Wala pa imuha. Ay nasupsup ako pero laya nagsupsup. Alay ang nagsupsop. Wala. Sa feeling pag pag nay magsupsop sa imuha. Murag feeling na murag di ma-explain. Unsa kadagan ang gatas nga magawas sa imong tambutso? Mga kakaps. Duha ka cups. Sa may gamit nimo ano nabot og 2 cups. Robos. Robos. Mugamit na pud ko ana bay. Gago! Nasupsop na ba imong tambutso or ikaw ang gasupsop? Subsupon, madayang tambutso. Oo. Imong tambutso nasupsop na ba imong tambutso kadla pa? Or ikaw ang gasupsop ana? Digid. Ano naman? Load. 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 Primero naman daw load. Di. Lucky man ko. Ah, laki ka. O laki mo. Lucky ako. Lucky ako. Laki mo. Lagyan. Among cameraman, patulan nimo imong among cameraman dili. Dili. Ah, dili kay laki gid mo. Lucky good ko. Laki ka. Nasupsop na ba ang imo sa kadla pa? Nasupsop na. Nasupsop na. Ikaw gasupsop ka. Dili pod. Ano naman? Hugaw man. Ay, ugo. Kila ba supsop ka ni mo ha? Oh, ako ay limpiwan para mas limpyo. ko sa lain. Unsa mo masupsop ka sa lain? Dili. Nasupsop na ba imong tambutso sa kadla pa? Aw. Or ikaw ang musupsop? Ay, asa ko na nagsupsup sa ko. Ano na nisupsop sa imo ha? Ang nisupsop sa imo lalaki babae? Babae. Kada ganun ang gatas ka magawas sa imo ang tambutso. Depende sa kuan sa kondisyon. Depende sa kondisyon. Oo. So may kondisyon day na. Oo. Unsa kada ganon ang mugawas sa imo ha? Sa imong tambutso, ang gatas. Kuan Pinakadagan. tulo ka taklob. Tulo ka taklob. Gago! Nasupsop na ba imong tambutso sa kadula pa? Supsop na. Nasupsop na. Ikaw gasupsop ka. Kung gasupsop ka. Nasupsop na bang imong tambutso sa pa? Gasupsop. Or ikaw gasupsop ka? Dili ka gasupsop. Asa man na. Bayot man nga. Nani nagsupsop sa imo ha? Oh, na. Nana. Unsa kada ko ang ulo sa imong tambutso? Ano lang? Nana kada ko. Ama na maigo. Pinya. Sa pinya. Si dili na maigo sa bingka. Dili na. Dili perminti ba gagaya ang ulo sa imong tambutso? Okay. Perminti ka kaya. Kasi manyak gid ka. Slight lang. Slight lang. Unsa kada ko ang ulo sa imong tambutso? Sama sa kadako sa saging. Kada ko saging. Inato kada ko. Oo. Perminti ba gagaya ang ulo sa imong tambutso dili kayo? Depende og nainungdan. Depende kay nungdan. What if mo gahi na nagwalay nungdan? Awasin abnormal na. Abnormal gid na. Sa kada ganon ang gatas nga magawas sa imong tambutso. Sa murag sa kumkum sa Sa komkom. Sa Kasi ginainom nimo kanoy na nakadagan? Birch tree. Birch tree. So makatabang gid ang birch tree. Yes, of course. Unsa kada ganon ang gatas nga magawas sa imong tambutso? Mura siguro kanang katunga sa galon. Kato nga sa galon. Unsa kada ganon ang gatas nga magawas sa imong tambutso? Mga 1 kilo. Sa kilo. Unsa gamit nimo kanong niabot sa kilo? Kuan kay inom ko kuan. Chlorine. Chlorine gyud. Buhay pa ka karon? Unsa kada ganon ang gatas nga magawas sa imong tambutso? Rag 1 gallon. 1 gallon. 1 gallon of solid. Gago! Unsa kada ko ang ulo sa imong tambutso? Murag ang ulo. Dako na gamay. Tako of course. Dako gyud. Unsa kada ko? Murag siguro. Basin ano lang ana bay, basin hangin lang pulusod na bay. Ay dili Ah, dili. kuan gini gina gym ko ni ako. Agi la gym. Oh. Unsa kada ko ang ulo? Kadako sa ulo. Murag ni Yan na kada ko. Oh. Di na maigos binasa ipansak. Pero may bagagay mo tambutso dili kayo. Kuan. Permente. Permente taga buntag. Permente kada buntag. Oh. Manyak lang gid siguro yapon ka. Unsa kada ko ang ulo sa imong tambutso? Char. With all gesture pag Kaya yan sir mga ani. Jut. Dili juts ka. Ulo raman ka. Ang ulo. Ani. Mga inana, gamay mo kayo. Ah, man na may sulod. Ah, man na may sulod. Muna kada ko. Mga tago sa likod. Itago na lang. Di na lang ipasulod. Unsa kada ko ang ulo sa imong tambutso? Para sa size sa doorknob. Sa doorknob? Ah, man ipansak. Sa katong mga bangag bitaw na agianan. Sa mga bangag nga agyagan. Unsa kada ko ang ulo sa imong tambutso? Murag tansan. Murag tansan so gamay gid kayo. Dili gamay og ulo pero unsa na dakong tambutso. Dako og lawas. Dog lawas. Unsa kada ko lawas? Be, murag ana siguro. Kana gid siguro. Gago! Unsa kada ko ang ulo sa imong tambutso? Lain naman na 2 inch or 2 inch. unsa kada ko karang Ang kada ko, ang 2 inch sa imo ha? sa kada ko sa Kada ko sa ulo. ay. Karang ulo lagi kanang Oo, kanang ulo lang. Unsa kada ko para sa imo ha? Ano ba? Adili. Dako na kay ni. Dako na kayo. Unsa kada ko? Dun to mga Juts gid ka. sa mga inana. Mga inana. Tanaw nimo juts o ducks? Ducks. Unsa kada ko ang ulo sa imong tambutso? Kuan, mas dako pa sa imong ulo. Basta ko sa ulo. Dili na maigo bay. So, mura na nagtamot to. Wala daw. Yawa ka.
Di ba gagaya ang ulo sa imong tambutso? Basta na mo dikit. Basta na mo dikit. Wate ba ko ni dikit karon, mugay na na. Yo. Ato nang putlon. Ayaw. Di ba gagaya mo tambutso? Pero may pag naimang kuan. Pag nay mo, Naimawid nga bay. may mawid na ba eh? Oh. What if sa among cameraman? Kiklaro gid ba? Sa cameraman ako. Lain na no. Dili ka. Sa babae ra gyud. Bayar gyud. Babae ra gyud. Guys, shout out ko sa Silver Classic. Solid Silver Classic. Silver Classic. Guys, ang baba mamatay na! Cut.